Oh my God, ladies and gentlemen, karon lang yun gimugna sa Big B's SM Uptown ang Councilor's Platter. Maklaro ba? Tanawa, sa kahumog silang karne, tanawa ragod na. Dali ra kay mapuwas o tanawa, oh, see? Imodo kuno na ang Yeah, basihan sa kanila. yes. Murag gidibon na ang chicken. Okay. Tapos gibutangan og gravy. Gravy, di ba? Dili na grabe. Pag-pronounce? Naglaparang ka. Anara, oh. Lettuce o kwan belly. Pero, Oh. Ug ang last question na to. Unsa ninyong rice? Well-milled rice or kuan? Special rice. Kay ang well-milled rice tag 41 ra ba dapat. Yo, what's up mga bitokon? Welcome back sa akong another vlog. Makita mong gyapon gabi sa kamagdaig din. Klaro kay kada. Welcome sa laing insensitive vlog. Ang tawag ani insensitive vlog. ano man? Kay ako na sila unandaan kay basta mag-post ko og mga pagkaon. Nagi din mo comment nga insensitive ka, dagan kayo'y wala nagkaon karon, dagan kayo'y gutom karon tapos mag-post ka og Yung uban kaon. magani, yung mga Insensitive. luxury bags magani, dili insensitive. Kinso luxury bags? Kinso? Nabaday. Wala na yun ako, mga luxury Oh. items. Kita insensitive na yung pagkaon ko. Mo galing ako na sa ladangking nan nga welcome to another insensitive episode. So pasensya na kung medyo ma-hurt mo kay medyo Ma-hurt gutom man mo sila. ana pasensya kayo kay na-invite me karon sa reopening ha. Dili ni siya ingon nga grand opening kay actually naanay Big B's sa SM Uptown. Tatungod kay gamay ra man to ilang location nagkadako karon. Grabe na. Dako na kayo. So nagamay ra di ara ko to gamay ra ang maigo. Gamay ra ang maigo sa una. Lugani, marag hallway, lugani. Dili mo ni ilang kwan sa una tapos namay lain nagrenta pero karon na nakuha na nila, nag-extend na sila. So mas better ang location. Tapos mas hawan, so mas plastar ka. Wapo, mas mali ba? Mas... Correct. Pati dating marag sa Europe. Sa walay pagpabor-pabor po, Big B's is of course one of my favorite yun nga restaurant, no. This is the type of restaurant ako mingon na ang presyo dili po ka makayon nga masa. Dili po sa Oo. siya, grabe. Dili po siya grabe ka mahal. Sakto lang siya nga presyo na kana pang I mean to be honest, kanang pagkaon nimo, kanang makayon sa kang worth it try mong gikaon. Usa sa akong mga gipang order is usa sa mga paborito gyud ako diri. What? Ang una is a Belly Sizzlers. Belly sizzle. Tapos ang akong gi-order para nimo kay di man taraw kaganan og pork, sizzling gyapon nimo ning Wow. chicks ahoy no? Chicks, ahoy? Chicks ahoy. Ya kay maili man kag chicks. Gitwist. Tabata makita kag chicks mo ahoy man dayon ka. Chicks ahoy. Gitwist ang chips, ahoy. Yes. O ang pinaka the best nila diri og paborito sa ako ang anak kani. Baby back ribs. Baby back ribs. Wow! Baby back ribs pinaka the best na. Lesa. Tira ba na imo gitilapan nimo na. Tapos ang ilahang pork chop. Yan. Rodeo chops. Rodeo chop? Yes. Sabi kong kanding ang gitchap. Dinana nga style. Sa tawag. Rodeo chops gyapon din goat flavor. Og kani din ang kani mo bago na ako nga want to try. Kasi tawag ani. Di ba chili beans ba na ganun? Kasi pangalan ani? Chimichacha. Tama chimichacha. Chimichacha. Sa among kwan sa una. Yon. So kanisa kong una og tilaw kay wala pa ako nakatilaw ani. Di ba So man ang katabang sa balay? chimia ato, chimia. Ay, sorry. Oh, dili to chimis. Okay, so salad man so kailangan nato ni i-mix. Di ba? I-mix ba gini ng salad? Salad man walang. Di ba i-separate man ng salad sa original na Yan. kwan? I-mix na siya. So let's eat. Naya kong mga staff diri. Actually gikan mi na groundbreaking uban si Mayor Clarix Uy. Tapos diretso na din mi ni Anhi dinhi. Sino siyang Brunei crackers? Burong di ka nang gusto na sa atong pagkaon sa unang murag ka lang. Dili ka ng Pringles? Pringles yung gagmay?
Di po pretzels. Burog pretzels, no? Oh. Oh, nara, salad-salad ta karon. Di na, para mas social. Picnic. Di ba may picnic? Sa kumasa rinbi. Ay, o rinbi. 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 Sarap. Bin, lami man yung binyo ka ng kuan ka ng... Isa ba na? Kanay mo ni mong Isa ng beans. ipuli sa rice ba? Di ba man na Ang chili bean. beans? Red bean. Red beans? Naman ang tagya sa mo sa tubangan. Kung ay presidential platter, nabay councilor's platter. Excuse me, Boss Doy, di ba naman mo yung presidential platter? Naba daw councilor's platter? Councilor's platter? Nagbuhat ha? Wala. Muna si Sir, kaway sa Boss Doy, kaway. Yan. So, nag-suggest mi saya, kaya nakatilaw mo ko itong presidential platter. Okay So, magpabuhat ta og councilor's platter. Kana? Dumduman na din, Mini. Ta- Bernie. Kasi klase siya na ordinance 1 ug ordinance 2. Hindi, ang councilor's platter, tapos doon ang choices na minority floor leader o majority floor leader. Di. Ang daghan, majority floor leader, kaya dagang may benefits. Oo, dagan balik. Ang minority floor leader, medyo gamay lang. Gipangutana mi sa tag-iya kung basig kulang pa daw na. Ayaw mi pangutana. Kay kulang yun. Kulang? Na, mulain na ba ta kay mga on yun? Tayo na yung kaon na ba? Mapabuhat. Sige. Nanay councilor's platter. So nagpabuhat, ingon si Boss Doy. Magpabuhat daw sa og councilor's platter. Oh, sige, larga. Only in big beans. Only in Big B's customized. Pwede, tingnan mo na. Kabalo ko dili ka pork, pero karon lang for the sake of vlog. Oh, Kailawan ning kwan. okay. Belly scissors nila. Dongan ta. Humo kayo. Ang ganan ako sila dili kay di ko kabalo kung yun sa nila humo kay ilang karne. Ayun. Matol pa nila tender. Anong wa man mo gyapil ang tambok mo na nakadalag tigaw ang tambok. Kuya, pili na ko. Yapil ang tambok na ipani. Gikat man gud na ako gud. Ayo, sus mo na nakadalag tigaw galing oh. Oh my God. Ang belly scissors nila, di ba ang lasa meron medyo may tamis-tamis gamay. Oo. Nga medyo salty. Sakto ka. Na medyo salty. That's why ganahan ko. Oh, manamis-namis. Pero dili kayo too much nga kanang as in yun. Tatalawa, muna ganahan ako sa ila, sa kahumok sa ilang kuan. Kaso. Sa, Maklaro ba? tanawa, sa kahumok silang karne, tanawa ragod na. Dali ra kay mapuwas o tanawa. Oh, see? Imodo ko na ang Yeah, masyalan sa kanila. yes. Kanang maana ni mo. Malaras yun ba? O, see? Oh my God. Haros. Ang style na to ani, butangan na to o kuan. Kanang siya tawag ni? Lettuce. Ayaw pabusog. Kaya pa'y councilors? Platter. Mga God. dalawan na to imong Kuan. chicks ahoy chicken. So burag ilang gidibone na. Burag gidibone na ang chicken. Okay. Tapos gibutangan og gravy. Gravy, di ba? Dili na grabe. Pag-pronounce? Onion Ano rings. ko ni? Onion Ano ko rings. niya? Yeah. Don't forget Abi, to pero- eat veggie. Abi ba yan ako ni squid rings? Onion rings na, onion rings. Lami kaya kong giboto, ang belly, imong isabay sa lettuce. Naglaparang ka. Nara, oh. Lettuce o kuan belly. Pero, Oh. kaya ako. Oh, sige, tanaw na ito ng kuan na councilor's platter. Ha. Ayun, oh, Councilor's lami. platter ha. Muna in-order ron. Nagulat kami sa Maklaro council. din kaso. Ha? Ako dahil kita dayon mo yung model. Uy, lami kayo ang chicken. Ano ba? Mo gini nga pagkaon ba? Kana bitong kanang tipo bitong nga pagkaon. Ako, to be honest ha, May mas appeal. kana bitong worth it try mong gibayaran kay lami siya og busog yung kay ka. Grabe ka mahal. Oo, kanang sakto ra ba? Naman siya nga yun nga okay ra ko makabayad ani nga
nga amount basta kay worth it kay gyud nga lamig gyud kayo busog mi tanan. Moy isa sa akong ganahan gyud kay in fairness dagan mo ko natistingan nga kan-anan nga medyo mahal pero makayong ka burang dili worth it ba nga imong sumura to ana ito. Dapat na mo. Oh my God, ladies and gentlemen, karon lang gyud gimugna sa Big B's SM Uptown ang Councilor's Platter. Ba? Councilor's Platter. Alisa diri Sir Doy, paki-explain sa mo ha. Kaya dapat ibutang nimo ni sa menu. Pare ba ni sa menu? So para ano to, puro fry. Tama, Councilor's Platter. Ganahan ko ani lagi. Mag-promote ta nga ana mo sa Big B's. Karon lang ni namugna sa SM Uptown. Yes. Okay, diya ka una. Ato ning tilawan tanan. Okay. Diya ka. Di unsa na. Okay. Unsa man ni ka ng French French fries. Anay pa appeal Sir Doy. Lingkod sa diri Sir Doy para again congratulations Sir Doy ha. Oh, so atong kani tapos naiupat ka sa usawan. Okay. Okay, yan. Iyan lang yun yung gimugna karon lang yun. Okay. So kani French fries. Oh. Oh, mga finger food eh. Dodoy kita raman eh. Ano yung nga ni kalami nga humok lagi sa inside. Dodoy dami tanawa kay di ba? Tanawang lina. Ayan. Tanawa kay kauna, crispy sa gawas pero sa sulod humok kayo. O na kanay isa pa do. Kanang nitbag tagi-pirito. Nitibong bagay. Ala, kita nga na. Di unsa ni. Wala ko balo. Pili ka unsa na sauce kanay gravy. Alam mo na siya, Miss Wire ba? Ano? Wow. Miss Wire gani akong ginistra, gihulag wire na ako. Kuan man guni ka nang sa sugba ba kanang may mga kuan. Grill. Grill. Mo ni. Tanawa. Busdoy salamat. With flattered kay the burn. Wait, tama ba ko? Mas nidako ang atong kuan area diri sa Big Yes, B's. oh, matindako na para magkakaon na yun dire sa Big B's. Di ba murag usa man ni sa inyong mga una pon nga branches diri? Oh, actually mo ni atong third branch. Tama ba ko ang Big B's Yes. sa homegrown kagaya Oo. ni Uro di ba? Yes, kagaya Then ni you Oro. guys na mga branches sa mga Iloilo, Bacolod. Bacolod, o see? Tinga na kabungga. Proud ta dapat kay Cagayanon man eh. Now, again, so kani ang third, asa di ang pinaka first na Ang Big first B's? yun sa una, dito ka dapit sa Dynasty. Oh, yes. Oh. Hay Street. Tama kay rin. Dito. Bata pa kay kuana. Tapos after that, mo to first. First, and then ang second branch na to, Cebu. Diretso di dayon ni Luxo. Oh, Ayala, Cebu. And then, Ayala third din day siya din siya dire. Kani din ang third, oh. Yeah. Naka-remember ko ani kay diri naman din ako nahitabog. Dili pa sip-sip ni nga ko mo man ni nga kani diri SM Uptown mo nahimo na akong favorite kay mas doon naman sa balay. So mo ako panggingon sa iya, diri ang kakitabo ka sa kana it's either wedding anniversary, recognition kay ang school sa akong kids na may recognition diri. So pag honor, siyempre bright man ako anak, brad. Bright man. Giklaro na ko bright man sila. So diri po sa mura pod ni nga resto in fairness nga ang akong mga anak talagang they love the food. Ana ba? Okay, anyway. Dili to pasip-sip ha. Dili to pasip-sip. So diri ang third. Yeah. Tapos karon i-forward na nata pila na gyud ang branches sa Big B's now. Karon we have 20. In branches. just how many years na? How many years na? Actually, this year, 25 years na. 25 years. See? 20 ka. Yes. Franchise ang uban. Franchise ang uban. We are located na sa Zamboanga, Davao, See? Jensan. See, and again na, ang Big B's is iko na. Valencia, yes. Valencia na na. Yep. Yep. Jesus, magpapid ako kay mag-open pa unta. Balay na lang kulang. Oh, sa buro sa siya plano magbuhat siyang Hindi, branch. Manolo Portage. Anyway, di na namo salamat kay Sir Deper. Tanay mo na ning himuong kuan gyud. Sama no? Pwede na ni ibutang sa mino. Exclusive lang diri. Ato dagway. At natay dagway na nag-ana ta na no. Pwede na. Ano sa pagkabalo nila ka? So, mo ni ang Councilor's Platter. What do you think is the secret Dito lami sir. of Big B's nga after 25 years continue ang expansion lami gyapon tapos gadto pa sa line branches. What do you think is ang key? I think ang key yun is really consistently serve sa among pagkaon na lami, quality, and then ang serbisyo maayo yun per me. Ug ang last question na to. Unsa ninyong rice? Well-milled rice or kuan? Special rice. Kay ang well-milled rice tag 41 rabi dapat.
So, dapat, in fairness sa inyo, hanto sa unang to karong baragwa masad na usab ang serving. So, unsa man ni siya nga rice? Well, Special rice ni. special. Alright, special rice. Oh, di mo nang lami. Special rice man. Special or premium. Daghang salamat, Sir Doy. Thank you very much. Thank you very much. And again, this is the counselor's platter. Ano tayo consider platter? Okay ba? Thank you.